sa inyong pagpahuwang sa ako o venue, microphone, monoblock chair, mga suga, kuryente, karong hapunan ni para makahatag ng mensahe sa ato ang mga kaigsuunan dinhi sa Tagbilaran City o sa kinatibukan sa Bohol. Daghan kayong salamat. Cindy, ikaduhang pagpasalamat, mao ang ako ang pagpasalamat kaninyong tanan, mga kaigsuunan namo dinhi sa Bohol sa inyong oras karong hapuna. Kibaw ko nga pinakalit ang ato ang pagtapok-tapok, ang ato ang rally, pero gihatag ninyo ang inyong hapon para sa amua, para kanako karong adlaw. Daghan kaayo salamat sa inyong oras. Ang ikatulong pagpasalamat mo ang pagpasalamat gikan kay President Rodrigo Duterte. Nagpaabot siya sa iyang dako kaayong pagpasalamat sa inyong pagmahal, sa inyong pagpakita o padayong nga suporta o sa inyong pag-celebrate atong 80th birthday niya sa nilabay na Marso 28. Ang sunod ng pagpasalamat ikan kanako para sa inyong tanan. Daghang salamat sa inyong padayon na suporta, kauban ang ako ang mga kaopisina sa Office of the Vice President sa inyong padayon na suporta o pagsalig kanamo taliwala sa mga hagit, sa pandaon o pagpalisod-lisod sa amoang opisina. Daghan kayong salamat nga anaan gihapon mo. Ang katapusang pagpasalamat gikan sa amoang pamilya, ang pamilya Duterte. Dako kaayo ni og utang ang kabubuton kaninyong tanan, mga kaigsuonan namo sa inyong gihatag kanamo nga oportunidad nga makatrabaho para sa ato ang nasod, nga makaserbisyo para sa katawhan. Daghan kaayong salamat sa gihatag ninyo nga regalo kanamo. Dili tanan mahatagan og regalo gikan sa mga iyahang isig katawo nga mahimong presidente, mahimong vice presidente, pero kana ihatag ninyo sa amo ang pamilya. Dako kaayo ang amo ang pasalamat. Kibaw mo kanang kaganina ba April 28 man karon no, gikan pa ko Cebu, gikan ko og Cebu kagabi na magpanya mi dito sa Cebu City o sa Mandaue City o sa Karkar. Pagkahuman, di tabok mi kaganinang butang dinhi sa inyo sa Bohol. Pagtanaw na ako sa pizza, anak ko ay April 28 pa man, sayang wala mi kaabot sa pista sa ngayon. Murag kabaw mo, sugan bata pa ko, makadungog na yung kuanang piyesta sa Bohol na mulubog daw ang isla sa Bohol panahon sa Mayo. Kaya ang tanan mga pulanon tungod sa piyesta. Pero wala pag yun ko nakasulay o kanang piyesta sa Bohol na abli daw tanan balay, musulod lang ka, mukaon ka, mugawas ka, bisan asa. Nalipay ko ko nga sukat ganyan to 2 years ago, bata pa ko. Mao ang inyong tradisyon na hantod karon. Natigulang nako, 28 years old nako. Mao gihapon ang inyong tradisyon. Wala nawala kaniadto hantod karon. Ug naghinaot ko nga mapasa na ninyo sa inyong mga anak ug sa inyong mga apo. Ang pag-celebrate nato sa ato ang mga fiesta, pagpasalamat sa Ginoo sa grasya na nigasa sa ato ang mga pamilya ug sa ato ang lugar dinhi sa Bohol ug ang sharing
ang paghinatagay sa bisan kinsa na isig katao nga walay pili makasulod sa mga balay-balay. Sa sunod na lang po, mabalik na ko para sa kailangan ako moderation para sa kampanya. Mabalik na po mi o late para sa amo ang kampanya sa mga musunod na adlaw. Pagkaman matabog nami padulong Mindanao para po sa mga senators. Ang daghan sa ato ang problema sa nasod kay bao mo tungod sa ato ang batasan paunsa ta mupili og ato ang mga leader. Daghan kaayo na eleksyon na ang nilabay, matingala ka, daghan kayo eleksyon na nilabay, daghan ang kay leader nilabay, kamyo-kamyo, pero ngano, balik-balik gihapon ang Pilipinas sa kung unsa ang sitwasyon nato. Magbalik-balik ang kalisod, magbalik-balik ang kanang problema sa pagpaeskwela sa mga bata, magbalik-balik ang problema sa utang kung dunay magkasakit sa ato kay mahurot ang kwarta sa pagbayad, sa bill, sa ospital, balik-balik. Pero daghan kaayo nagsaan, balik-balik. Bisan asa ko matuyok, madungog na ko, Duterte. Basing nalimot mo ha, na dili bayak ko. Kandidato, karong umaabot na eleksyon sa Mayo. Hapit na yun kaayo, ang adlaw sa karong eleksyon na ni ang magpahinumdum sa mga tao kung unsa ato ang kinahanglan buhaton para doon na tayo makit-an na kabag-uhan sa ato ang katiliban. Dili ko kandidato, nagdunaon ako kaniadto. Di na ko mo apil og kampanya 2016 ni kampanya ko kay bao baya mo diri baya ko sa Bohol. Naka-realize